Hello guys, and they vlogs ni watch guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So, for today's video guys, so magpahayahay sa adeta. Diri guys, nasa ko isulti sa inyo. Diba? Ikatog ninyo guys. Dapat mo inom tubig guys. Ikada yung katog di mo inom kag tubig. No, mo inom kag tubig guys. Ikatog ni mo. Unya, ikahuman mo ihi. Mo inom sa kag tubig. Unya, matug na ka. Ayaw kalimti ang magampo ha. Basin malimtan ninyong mag-ampo. Iguro mo mainom tubig. Basin malimtan. Ugampo ba? Tagatug na to. Kumatug sa tagbuntag. Dapat lang mag-ampo na. Kung di ka mag-ampo di ka mabog. Naramundihay na. Kung di ka matog. Kung matug ka, unya di ka magampo. Ay nalang katog. Pagmata. Di man ka magampo. Dapat magampo, John. Kaya ang Ginoo mo'y naghimo sa ato. Wata kay bog. Asa to niya ibutang? Serpil no ba? O sa langit? Mamatay na sa ikadugayan. Kung magbatara mo, pag cellphone mo, diba? Kung kisigig cellphone sad, mamatay ramang ang tao. Dali ang cellphone mo ay mamatay, dugay rin na magwa. Bye-bye, thank you for watching.